Praise God, hallelujah. The title is Ayaw Kahadlok. Dapat sa Ginoo ra kayo tamadlok. Ayaw kahadlok ni adtong patay sa lawas sa pandili kapatay sa imong kalagi. Ayaw kahadlok ni adtong patay sa lawas sa pandili kapatay sa imong kalagi. Ayaw kahadlok ni adtong patay sa lawas sa pandili kapatay sa imong kalagi. Ayaw kahadlok ni adtong patay sa lawas sa pandili kapatay sa imong kalagi. Kahadlok ka ang Ginoo dakuha imong pagtuong ano nga uban mahadlok pa man sa nautan anak magkahas sa Ginoo dapat dili talawan sukli ang yawa ug siya mudangan dapat dili maulawan ng mga anak sa Dios pakaulawon matutong nagtindal ng Jesus kay nag-ingon ng kasulanan doon ta ng daunan doon ta ng daunan doon ta ng daunan busa walay luna ang yawa sa pangalan ni Jesus busa ayaw ka mo kahadlo kay naa si Jesus nagauban ug nagasusi sa atong kasing-kasing ambot man ang tentasyon ayaw gayud papildi ayaw gayud kahadlo kadayon nagpabanti suklig gid ang yawa aron siya mapildi sa pangalan ni Jesus ang mosampit maluwas mauna nga itong bala pangontra kay Satanas. Matthew 10 verse 28. Ayaw ka mo kahadlok na itong mapatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Mas kahadlokin ninyo ang Ginoo ang makapatay sa lawas ug kalag dito sa impyerno. Ayaw kahadlok ni adtong mapatay sa lawas sa pandili kapatay sa imong kalagay. Ayaw kahadlok ni adtong mapatay sa lawas sa pandili sa imong kalagay. Ayaw kahadlok ni adtong mapatay sa lawas sa pandili kapatay sa imong kalagay. Ayaw kahadlok ni adtong mapatay sa lawas sa pandili kapatay sa imong kalagay. To God be all the glory. Jesus, I love you.